Uli. Mana man daw? Alay. Tog ta tog. Tog tag balik. Wala man. Wala may mga tao sir. Sobraan man. Sabtag sir. Tao sir. Sir di magi. Ning nanotan mo nga. Gita mi dia sir, ngita mi glain. Wa man ka. Tak eh. Ngita mi glain ka turong Di sir. lagi main ng inom sobra kita. Oh, ba? Kuya, ay lagi sila nga. Kuya mo ko. Hindi ba? Ako na nagit nilo kumauanan dito sa daan niya. Sus ma. Ini yung matin niya. Ha? Yan na. Tak eh. Ang aire barang mo igi usulot aire na. Grabe so kano gabi eh. Ha? Grabe so kano gabi. Tog tog na balik eh. Waman deh. Kaon sa daan ulang tog. Ha? Kaon sa. Gaya po ko. Gaya po mo po eh. Nakaw ko kay bago nga mas dari lang mata nga katawa kay alas 8 na kuno alas 7 kuno iwan ba to? Muang. Wala ko dari nga naapo ko sa mama ngay mama ko sa mating to. Wari ka na ko ingna dai. Wa oy. Sabi na ingon ba? Hubog gid ko. Mo ang kam istorya ka ni. Hubog gid ko kay ko nang ingon. Wa ka mag-ingon, sila ka bo. Suka pa nga nita. Kung sino mo magaling milabay, Ang mabigyan niya na ako naguba. labay. Bugsok na nimo kung cellphone sa kilit sa kon mo ay. Alin taw. Ay ay. Tutok kedua. Menlabalan ta. Naman siya sila ay nani nga electric man kayo. Very good gado. Very good. Mahangin na naman siguro ko ng mga bata anak ng paniya. Sig bale. Ini Parte ko no. ini tog daral balik me. Tog daral balik. Ini ginahawan ko ba ang akong mabahuan ba ilim nun. Tulo na no. 27. Ilim nun ako mabahuan ma. Butin upat. Ma, 88. ako mabahuan ginahawan ko ba ilim nun. Idugam ko. 115. Minaw ba? Wag na. Okay pa ko. Pabalik sa nervous do. Kay ako di mulayas ko. Kay kapila pakabuwar akong adto sa imo ha. Oy Ginoo, marasay pagulin ako mag-antos. Kasapoy ka na buhi. Hilom. Oo, tanan nang. Hilom. Oy, di magyaw-yaw kay nagkaon no. Grasya di na pwede yaw-yawan. Taon, balik ka. Isa Ya, mo. Lisa, aficionado. Balik ka. Gwando gidang dako. Taon. Diin ka ni siya maliwat nga iyang mama maumampot. Hubog pod. Abo ko di mo Nahubog di sa. Nahubog di ka do. Wah, ang lagi ni dari ko lagi pare dito na hida sa katradaan. Wow. Sumban. Naglakaw buko bulong ulipod. Patay Ma, blaga. ansa na kaya na ko na rin. Ano may man tayong iyang kainom? Yo zap maing udto sa inyo mga katambay. Hapon na gaday. Daon na ng mga gano. So karon dayon ta no ang opening sa klase sa high school sa Rimsino pero namtami tukar ganiha mutong ang lakaw taming tingdaril niya saon taman. Kami kamata kay daot sa inom sobraan. Ang tukar alas 7 nakamata so alas 8:30 naman so mutong kami katukar. So yung pang ni sir dar ko masla. Ingon master. Masla kayo. Gusla gani pud. So gutom ko mga katamba no. Gutom jud ko. Nga. Ang kanon dre nahurot na. Walay nilungag. Nga. Nami bugas pero ang paglungag may ganahan ako mukaon gutom na jud ko. Bago oro yung kamanta no. Ay di mo ganahan maglungag ato ko sa akong balay so ayaan so sa akong yung ano sinapos lay sobra kanon na do. So mamasin do dito kay gusla kayo. Gutom. Masinahan eh. Serte. Nagduha. Yan tulo kay ginala kanon. Ato ni kanon padongan to. Pasindahan to ni. Nita guys eh. Akong nigdugam na ko ba kaya akong masimutan ba kay limnon. Kung kakita mo sa kong may di gabi eh. May di gabi eh. Kaka mo sa kong story. Murag
kabel. Nasingit natin. Ah! Kalau gusto nga, kuan eh. Sino sa inyo no? Kalau gusto nga, nami tukar nga. Huwag mata. Kaya gabi eh. So, kurasan ulit to. Stress siguro to. Biya sa inyo. Magkasod kayo to, Juan. Ay, naman na guys. Pintos kayo to. O, kailangan mo order. Huwag lamig ang pintos. Bugo. Just PM me. Matic. Garantisado. Lami. Yo. Saya. Sampai kaon ya. Oh, wala kay sobra deh. Ah. Anay hotdog diha noon wala lagi kanon. Hotdog. Hulot naman kanon ito sundan eh. Ah. Ayaw lang. Malay kanon guys. Ya. Ako sa hotdog ito. Kaon ko pintos. Kuan gyapon eh. Mura ram gyapon eh kaon kay mais man eh. Bao. Kuan no. Naibot akong ngipon gani ha. Bangag nihit na lang akong ngipon. Naibot ko gid eh. Ang bagang ko sa. Ako kausap hapit dire sa pikas kilid. Ah, bakit onda mo sa akong ngipon na? Nakabot balay. Akas ko. Hoy, J. J. Kuha ka? Tiyan, marag ubin na. Marag ubin. Nagtang rin. Kawas-kawas mo deh. Kaon ka? Masudan mo. Masudan mo. Ngaon ba? Ngaon ba? O, kaon ba? O, kaon ba? Ngaon ba? Ha? Ah, sudah na dire. Kaon tayo, gutom-gutom. Lipatan ni mo. Huwag kaon sudah na. Sakay ro. Sa tiro ato. Magnanakaw ang ero dira. Tangan mo hagdan god. Putla na hagdan, bro di ka sa kang ero. Nita. Mura manig ka. Ang itong lugar nga na yung nang eskwela ng mga bata ba? Mingaw pa sa kuwan eh. May padagsuwat eh. No? Langgam ng bata ito dre. Kita randuhan na dre. Ah, daril to bus. Langgam lagi. Tweet ko no. Tweet. Ha? Sama na. Pancit. Kaon ta? Ah, pintos okay? Mudaot na kag matungaan taga. Sinyag mudaot ka ba? Tara. Cara ba? Kau ba sa karo? Dekot ini. Iya ka. Kano? Ini yung ano? Mushroom ni mga ga. Kailan mag mushroom? Mushroom ba uhong. Gini ano buntag nung ka? Buntag. Lami gini guys. Ang sarap. Bugnaw na po na. Nahako naman. Dami ito kan. Init. Lami ito enod ka. Puro lami gini sakit. Nah, nana aja. Wag mo. Bakit ko potensiya ba? Togar. Nana siya. Na kayo mga amigo. Dapat imong mga amigo bota ka sa amigo na. Kaon gid. Numbay ka, kaon ka. Masabutan ka, ha? Fried rice eh. Fried rice. Dukot agi. Kaon guys. Gara guys ay. Gara mga gaw. Gara kong hipon. Tang. Imigas. Yan na. Ano siya?
Di ba nagnihit? Ang tanga pa yung usa. Ang usa nahinga na po na dapat oh. Ito ninyo. Nakaw sa guys. Laay mo sa balay. Atong basketan. Sir! Pumukong yun. Tawagan ka? Hindi. May lang yung kusa, bilyaran dahil harot kwarta mo na. Dog. Kada uli, lingo-lingo. Wah, ya, kuan. Mua. Nung tinisan. Yung basket. Bas! Mingaw ko ng dakit. Mura nagyag vista. No? Nawara. Dihara. Mingaw gede ay. Pakong. Kaya ko tong ora katong style lang niya si kuan ano? Oh, naog largo ah. Salamat sira. Libre ako amigo. Salamat kay Dola. Samta. Baka. Invite mo ako. May pa-invite ba day ka? Basta, yan ay pakal. Gano'n tayo pa-invite. Tunga ta ba? Taga plato ka. Pwede. Jawa, Andre Dira. Kaya guys mata. Sakto kasugat. Lag mo ni. Pangkadlawan ni motora doon. Wani. Kita yo bukan ning pangkadlaw pangaway suga ba kay. May nang dili ta kalakaw gabi. May nang og nam kita uyab di na magduda. Oh, mga hanaw. Pwede. Sakto. Ay na point. Ay point. So di gid mind doon do gabi ini. Oh, di kita may gabi. Mia ka kuha. Ang umanay din masama nga. Oh, mga na day. Tao. Ay, beren ay. Halo guys. Sa katawang ipon. Kanang tao eh. Salamat guys pakatan. Guys, manguli na mi guys. Excited na mi diri. Patudlo ko mga idol og mga sayop. Mga drills ba mga shooting may nana ba? Mga shooting ba pakita sa dol. Mga shooting ah. Huh? Mga jili ba. Ako na mi sa mong kuan diri. Kanang training session. Until next time. So, muli na mi. Salamat idol. Ano na i-flash yung camera eh. Lubat ako. Ha? Lubat ako, ano i-flash. Salamat ka dola. Vlog di ka ganyan ang vlog mo. Kumpay na ni. Salamat ka sa training session ng paghatod. Mga sayop nga training ko. Idol. Ha? Pag sa YouTube ba niya apply. Oh. Kanahon do. Ikaw kuan, pwede ra gi kay bahala sa atong mga training drills na to ba? Ato la sundon imong mga kuan mo. Kanang search YouTube ba niya. Mga tong sundon ba. Pwede ra? Mayo na na. Mag-guide daw dito ang libong. Oh. So kani ko kanang sindi ko ba sa imong ma-search ba? Og na. Oh. Gigi. Kay ma-save dia. Matik. Oh, gigi. Salamat dola. Matik. Sunod. Ate hadlukan din. Los. Idol. So that's all for this vlog mga katambay no. Naot ko magkita pa rin nagbalik sunod. Ay huwag kalimut sa pag-comment, like, share, and subscribe. Yan ay TV. Anay out. See you.